2025 the Thanksgiving Blending Conference ng linangkob nga isgotanan nga naguluhan ang malangkubon sa tanan nga Kristo ingon sa gipadayag sa Mateo. Simana 4 nga naguluhan, si Kristo nga sentro sa nahikay nga tulo usang Dios. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay tulo ka Roman numerals ug bahinon kini sa tulo ka pagkabahin. Sa Roman numeral number 1 nga maong una nga pagkabahin, mao kini ang pinadayag. Sa Roman numeral number 2 nga mao ang ikaduha nga pagkabahin, mao kini ang kasinatian. Ug sa Roman numeral number 3 nga mao ang ikatulo nga pagkabahin, mao kini ang lugwa. Ang una nga pagkabahin nagisgot sa ang pinadayag sa tulo usang Dios. Ang ikaduha nga pagkabahin nagisgot sa gibautismohan ngadto sa nahikay nga tulo usang Dios. Ug sa ikatulo nga pagkabahin nagisgot kini ni Kristo ang sentro sa nahikay nga tulo usang Dios. Karon moadto ta sa una nga pagkabahin. Sa Roman numeral number 1 nagisgot nga naa sa Mateo 28:19 ang labing tinaw nga pinadayag sa Dios nung Trinidad. Busa panglakaw mo og himuang tinun-an ang tanang nasod. Magbautismo nila ngadto sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mateo 28:19. Busa panglakaw mo og himuang tinun-an ang tanang nasod. Magbautismo nila ngadto sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kini nga Roman numeral dunay duha ka subpoints o nagisgot kini sa ang pinadayag sa Dios nung Trinidad. Ang point A, nagpasabot sa persona ang ngadto sa ngalan. Ang ngalan mao'y sumada sa Dios nung pagkamao nga parehora sa iyang persona. Ang pagbautismo mga magtotoo ngadto sa ngalan sa tulo usang Dios, paghumol man kanila ngadto sa tanang pagkamao sa tulo usang Dios. Ang point B nagisgot sa tulo sa usa ang Dios. Nagpasabot kini nga tulo ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Apan usara ang ngalan. Naglakip sa tulo kini ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Karon moadto ta sa ikaduha nga pagkabahin. Ang Roman numeral number 2 nagisgot isip mga magtotoo ni Kristo, gibautismo na ta ngadto sa nahikay nga tulo usang Dios. Mateo 28:19. Busa panglakaw mo ug himuang tinun-an ang tanang nasod. Magbautismo nila ngadto sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kini nga Roman numeral dunay unom ka subpoints. Bahinon kini sa duha ka pagkabahin. Sa una nga pagkabahin nagisgot kini sa ang nahikay nga tulo usang Dios. Sa point A nagisgot ang sugo nga gihatag sa Mateo 28:19 gihatag man ni Ginoong Hesus human siya mosulod sa pagkabanhaw nga kahingpitan sa kahikayan sa tulo usang Dios. Ang point B nagisgot ni agi sa kahikayan ang tulo usang Dios nga nagsugod sa pagpakatao ug naglakip sa pagkinabuhi isip tao ug pagkalansang sa krus ug nahingpit sa pagkabanhaw. Ang point C nagisgot sa pagkabanhaw si Kristo nga pagkalawas sa tulo usang Dios nahimong espiritong tagatag ug kinabuhi. Ang point D nagisgot kining espirituha ang kahingpitan sa tulo usang Dios aron mabautismohan ang mga magtotoo ngadto sa Dios nung Trinidad. Karon moadto ta sa ikaduha nga pagkabahin ug nagisgot kini sa ang mabautismohan ngadto sa nahikay nga tulo usang Dios. Ang point E nagisgot ang pagpabautismo ngadto sa persona sa tulo usang Dios, pagpabautismo man ngadto sa malangkubon sa tanan nahingpit nga espiritu nga maoy kinasang-ang kahingpitan sa nahikay nga tulo usang Dios. Ang point F nagisgot ang pagpabautismo ngadto sa ngalan sa tulo usang Dios, pagbutang man kanato ngadto sa mistikong pagkausa kaniya o paggamit sa tanang pagkamao sa Dios ngani sa atong pagkatao. Karon moadto ta sa ikatulo nga pagkabahin. Sa Roman numeral number 3 nagisgot kini nga si Kristo ang sentro sa nahikay nga tulo usang Dios. Kaduhang Korinto 13:14. Mag-uban kaninyong tanan ang grasya ni Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios
ug ang pagigambitay sa Espiritu Santo. Kini nga Roman numeral dunay 4 ka subpoints ug nagisgot kini nga si Kristo ang sentro sa nahikay nga tulo sang Dios. Ang point A nagisgot nga nagpasabot ang nahikay sa mahinungdanong mga ang-ang nga naagian sa tulo sang Dios. Ang point B nagisgot sa ang nahikay ug nahingpit nga tulo sang Dios mao ang Espiritu. Ang point C nagisgot ang tulo sang Dios sa bugna mao ang nagtukod ug natukod nga Dios. Ug point D nagisgot sa basahon sa bugna dunay kinasangang pinadayag sa Dios nung Trinidad alang sa Dios nung pagpaambit. Simana 4 nga naguluhan si Kristo nga sentro sa nahikay nga tulo sang Dios. Kini nga talamdan dunay tulo ka Roman numerals ug bahinon kini sa tulo ka pagkabahin. Sa Roman numeral number 1 nga mao ang una nga pagkabahin, mao kini ang pinadayag. Sa Roman numeral number 2 nga mao ang ikaduha nga pagkabahin, mao kini ang kasinatian. Ug sa ikatulo nga pagkabahin, mao ang Roman numeral number 3, mao kini ang lugwa. Daigo na to ang Ginoo. Amen.